maglitson-litson ko karon bay. Kay birthday man ako. May gani kay nailad nako si kuya nga wala may klase karon, idi makaluto-luto ka karon. Bidaw, unsa akong lutuon karon? Ay tama, maglitson man day ko karong baboy bay. Kay birthday ba yan jud nako karon? Unya wala ko giandaan ni kuya. Jud kay ni si kuya ba? May pag ako naliman ning kamot para mahandaan ako akong sarili. Lami pa ko muluto. Kay chip man, chip. Time pa. Unsaan man ako pagluto karon og lechon nga wala man day ko'y baboy. Ay tama. Among silingan daghan kay baboy. Mukuha kay ako gisa. Pwede man siguro. Manangid lang ko sa baboy. Basin daig mo sugot, idi maluto siya. Time pa. Unsa pa may lain akong lutuon karon ha? Ay, ista kaya nga tilapia. Pero wala man day ko'y pingwit. Lechon baboy na lang oy. Muadto na ko sa ilahang kulungan be. Basin daig walay tao, idi makakuha ko gisa ka baboy. Wala man siguro tao sa ilang balaybay. Kay mingaw man kaayo. Basig ding lakaw sila. Hindi makapabor ko karagkuha. Isa lang gud. Kamangon ang kulungan be. Ala, dakuha sa ilang baboy oy. Madaogan ako ni kuwaon ako ni. Dili man ako ni makayag pasan bay. Kay dako pa man sa ako ah. Naaman siguro gamay lang nga baboy diri abay. Giputon doon ako, be. Naapa to'y sunod dito katangkal ba? Wow! Duha ka buk ilang baboy, bay! Madaog yun ako ning isaani ba? Kay tama raman eh. Gamay-gamay. Panglitson yun. Asa man na ni ako, aha? Bintot! Bintot! Ay, kanina lang puti. Kay hinlo. Wala na ko'y dagang hinluanan. Ididritso na luto. Waon na nako, be! Stoy! Anong sulod ba kaniya sa mong kulungan? Ay! Ako raw tang i-comfort inyong baboy ba? Kay mura man gugiigang god! Otik-atik pa yung kabi mo na kuha ano? Dili, oy! Dili man gugukawatan! Purason pa yung ka ha? De! Ala! Dagan! Siya nga, oy! Nasakpan pa jud ko bay! Wala na inuong ko'y lutoon karon! Laguta, oy! Happy na akong birthday karon bay! Dili na lang inoon! Kay wala man ko'y malitson! Mao na unta to! Litsonon! Siya nga, oy! Ning abot pa dun tag-iya! Dalo jud kay ni among silingan ba? Lamay jud kay dauban na iyang balay! Istara mo ta kabuk akong gipangayo! Dili ba jud ka ba lumuhatag? Dalo jud, dalo! Unya, unsa na lamay lutoon ako karon? Nga wala may laing baboy diri! Ngita na lang kog baboy ihalas! Unya unsaon man na nga wa may baboy ihalas diri! Bitin ni noon, daghan! Dobe, mangita na lang ko sa unahan og maluto oy! Pwede raman siguro, manok akong lutoon! Lagot kaayo, sayaw na kay niya akong huling, dili magamit! Hala! Naalagi lechon dira bay! Wala pa dyo'y tao! Hala! Palangga yun ko ni Jesus! Kay gitagaan man ko niya og lechon! Giplastar pa daan! Gituyo man yun naghatag ni Jesus ako ah! Kay birthday ba ya jud na ako karon no? Unya good girl ba ya ako? Dili ba ya ako bad girl? Bidaw be? Ako na nga doon! Kaya ako na yung lutuan ng lechon! La! Lamia yun ani oy! Happy na yun akong birthday! Bitaw be? Saan man to pagluto ang lechon ha? Ay tama! Tuyok-tuyokon man to! Hangtod maluto! Tapos tauban! Murag kulangon man ni ako ang uling bay! Kay gamay raman kaayo nig sulod! Unya! Dako kayo akong lechon! Dako jud kayo ni ako ang lechon bay! Salamat Papa God! Palangga ko nimo! Pero, bitaw be? Wala man day ko nakadala og lighter bay. Saan man ako ni paghaling ani karon? Isod man pud og ako ni bugahan nga dili bayad jud ko dragon no. Mangita jud ko dapat og lighter. Dili na pud ko pwede mo balik sa balay. Kay basin dili na ko pabalik ko ni kuya. Dili na ko makaluto og lechon-lechon. No choice jud ko karon ba? Mubalik siguro ko dito sa balay sa among silingan para makakuha kog lighter. Dili na siguro ko niya gukuro na to oy. Kay barato raman ang lighter. Tag 3 ra. Be, mubalik na ko dito be para makakuha.
Ayo, mangayo kog agi po. Ayo. Kol! Putik ka may ngano ni balik ng bugadre. Ayaw lang ko pag isog-isog, Kol. Kanang Kol, naagog ko'y tuyo. Saan mo tuyo ni mo? Ngano ni sulod makadre sa mong balay kuhay pananghid? Abi, mangguna kog walay tao, Kol, God. Kanang, manghilam raon ta kog lighter, Kol ba? Tanaw, kawatan sukig ni luhukan no? Mata pa lang daan, kiriwan kayo. Laina po di mo, Kuloy. Buutan manggug ko, God. Don't judge the cover by its book. Pahilman ako dira akol, be. Kinaalang ko lutuon ba? Sige na, good call. Birthday ba yan ako karon na? Imo pa yakong gigo ko. Dili ka muhatag ugi sa kababoy. Dalo kay ka. Ay nabuwang, girara na ni mong baboy nga mahal kayong Pedron. Ay nagod sige yaw-yaw dira, Kol. Pahilman akong lighter ba? Kaya akong dauban inyong balay pagdali. Daubig testing kay dauban yun ka. O daraw, basta kay iuli na ha, kay nakakita magaka nga nagulay ko. O daraw. Salamat, Kol. Bye-bye. Ang buang tong mata ato, kinsa man to karon buko kita atong naunga ba? May gani kay buutan si Uncle nako karon bay. Makaluto na jud ko karon. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ha ha, diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ha ha, diamond in the sky. Sindihan be, aron makakaon ako sa kuha pinalami nga lechon. Hawdan ako mga alingoy, ning siga na bay. Hala, ning dilaob na. Ako lechon, basig mapagod. Tama pa siguro ni ako ang gihimo, no? Padilaoban man siguro ang kalayo para dali ra maluto. Tungagan pa na ko ni og sugnod be. Kulang pa gyud ni ba? Kulang pa gyud ni dilaob ba aron dali ra maluto ako ang lechon. Be? Lauban ang pinadaghan, be. Arong maluto yung dali. Tuyukon dayon. La, suga sa kalayo na ako'y. Dali ra gyud di maluto ako lechon ba? Kay mura ba yung impirno sa kainit? Ay, bad oy. Gikan ba yan na ni Papa God gihatag sa akong birthday? La, hapit na maluto ako lechon, bay. La, naman na ibutang ana sa lechon, no? Katong iya na ana, ba katong murag og mantika para crunchy iyang panit ug kaunon. Tama, naghimo na man kwato ganiha, bay. Kwaon na nako, be. Lami jud kay ni karon ako ang lechon ba? Oh, hapit na maluto. Butangan dayog pampa-crunchy para lami-lami. Hapit na dyan ni maluto akong lechon ba? Makakaon na dyan ko aning crunchy-crunchy nga panit. Wala, murag luto na akong lechon bay. Tilawan daw be. Wala, dakuha sa panit oy. Sa buko-buko yun bay. Tilawan daw be og lami ba? Laguta oy, nalimtan pa gid nako ang gipasugo ni kuya sa kuwada katong tuhugan sa barbecue. Bugo jud kay ko ba? Layo na kayo kung gibaktasan. Nabilin pa gyud. Lamia gid sa lechon oy. Labi nagpanit. Crunchy-crunchy kayo. Kalami. Patay! Gimukbang lagi na niya katabay! Yati! Nabuwang naman siguro ni siya! Tuhugan bigin na mo sa barbecue! Bantay lang ang agataha ka! Hoy! Agata! Nganong gikaon man ng tuhugan sa mong barbecue? Kustan! Naalagi ka dire! Ikaw may nagunsa diri! Nganong gikaon man mo na? Ay, lisod pod! Handa man isa kong birthday! Lechon baboy! Ha? Litson baboy din na! Bani man na! Ay, good pagbuot! Gihatag bangunin ni Papa God sa kuha kay birthday man ako! Gift ba, gift! Shit ka? Kapoy ba kukuha na niya imo rang gisugba? Wala ko'y labot! Akuha na ne! Pahawa para good diribi kay dili ko ganahan sa imong naong! Mas dili ko ganahan ni mo! Hala, ang bayot! Marunay ka ha? Ano yung nagkuhan sa mga? Kaya! Unsa man ni Kustan! Da! Mo na angay ni mo! Nisamot ng kabati imong naong!